for DMV's Christmas gathering. That's Catherine. Hi, Blue! Hello! Asa ka? Kuan? Today, kids, what? Ooh, What? Narito anak? Ah! Charot. Talagang Pilipina, yeah. Ngit-ngit. Naan si CRC. Nasa CRC Kuan. I'm so proud of you, di ka late. Hello po, Andrea. Ano excuse mo? Hindi pa rin si Serena excuse natin. Mami MJ, laki na si Inigo, di ba? Inigo ba yun? Sunshine. Yan, ikaw ang driver. Ikaw mo sunod. Joke lang. Hala, nagyaw-yaw. Direk ya punta? Opo. Mas ni siya, uy. No problem. Kuya! Alina, sir! Naapin na. Apil na. Ay. Nachos, kuya. Kuya, Kayo nag-kuya ha. Nag-breast pump up. paunahan na lang nacho, sir. Thank you so much, sir. More games. Kaya kay balag masig malaka. Breastfeeding mom ba yan ni? This is my breast. This is Ollie. I'm Ollie. Liwat ki si Oli kay ads. No? Guys, official announcement sa Ara kasi Tumura. Uy! Surrogate mother po ako ng anak ko. Ang nanay tsaka tatay si Ads. Wala pong trace. At least ang gender. Thank you, Lord. Breast ah! Makarelate man ko. Hindi! Makarelate ko. Alam mo na karon nga nagadako na siya. Nabibay na kaayo. Pati ang mali reason. Pinising ka ko! Kanang maglingkod og W, kanang maghigda nga kulog. Nakuha niya tanan. Pero kusog jud kay ilang dugo. Ginalibak ako mga tumuran. Nachos, nachos, girl! Nachos, girl! Pag gutom na mi oy, maguna-una na mi kaon na nacho. Itong pa ni guys. Bye, guys. Padulong pa si MJ o si Andrea, si Sunshine kay napa sa airport. Lugani, North. Excessive ano lang. Dili na ka na nga ang bugal lang. It's the vegan lechon belly. Vegan lechon belly. You're welcome. You're welcome. Hi, Mommy MJ. Man, babutawin ka naman dyan. Susunod na halala. Yes, it's the vegan. Be friends with Ate Ara. She treats you. Ay, Trish! Sorry. I-explain sa Trish, beng, ano na vegan niya siya. Kinsa? Sunshine! Tiyo, kinsa man eh. Ano ko yung gupahan ni artista ka niya? Oh, kinsa man eh. Uy, para man ako, you can sit with us. We're not worthy. Abi na She can sit with us. Chat! Ang sabi? Alam mo, nagsundo sa airport, guy. Oh? Siya na vegan? Kaya siya, vegan na siya, kaya wala siya gigamit na any mga product. Gamit na siya, tapioca starch, soy. Thank you. Yum. Nakoy joke. Go. Vegan na siya kaya ikaw si baboy kaya ano man mga veggies. Ang baboy niya ang vegan? Bakit ang vegan joke? Gusto mama. Kuya, you're touching me. Ikaw ha. Hey. Nami ka na, Jerry, mas kami pa ng Durian Jerry. sausage. Patikman ni mo mga kids ni mo, mas nami siya. Ay, medyo halang lang. Nagkakaon yung kids halang. Sige na, go. Ano na si Sunshine and si Andrea Taylor? Ikaw nga na wala ka nagputi. Dili late na siya nakakuan. Uy, nana. What's milk? Against the light man. Uy. Maayo tayo. What's milk? What's Oh my God! Medyo insensitive. Busy ko. Sorry, Mami. I respect you and your voice opinions. Nagmaritas mode pa siya. Do not reflect the show's opinions. Oh my gosh! Pinaras. Wow! Mariyo pa rin. May nag-pump dito na side. Laban lang, Katrin. Sila, Andrea. As a full-time breastfeeding mom, I dedicate myself and dedicate 100% of my life to my daughter. And even this was socializing. I dedicate. I want to know.
Kasi nalang, sayangan ko sa gamit ko siguro. Sige na, Sa baba na lang sila baba. One, One lang, magkamay. two, Wala ko yung rapper ako. Kaya ko na. Ay, sorry. Abi ko ako, abi. five. Okay, kasi bag siya diretsyo. Dire? Dire? Opo. Kunti na dat. Rapper. Go. Ikaw, dili ka ni? Dili ta gabi. Hindi na, mahal na. Tayo na. May mga secret. Ay. Ano po, itong ba? Wala na design. Okay, butang Colora. Ano, sulatan mo yung bag. Last na lang, no? Last. Six na. Okay. Six. Okay, please. Wala, ay, sorry. Okay lang. Thank you na to. Okay. Would you like to go on first? Our once a year. Kasi na-birthday na siya. Renewal of friendship, guys. Guys, nakasign na kayo ng contract. NBA. Hala, dili pwede ako Ay, mo ha? once a year. Oh, balik ka lang. Ako. Ako sa manong. Ako. Ilan sila isip lang? Balik na kayo ng Ibalik. Green. Three. Tuyo. Amin lang paper. Ano ba siya pang video? Hindi mo pag-apit. Kasi mo na. Wait, isbog ko bitaw ko. Hindi, uy, okay na lagi na akap dito. Wala ko sigurado. I-edit ko lang do. Si True bakit agad po? Guys, see-through to. You're welcome. Star or bututo Pwede na mo ako. makikita. Iputang siya na. Ay, hato ko. Ihapon na ako na picture. Dili din, ako mo na ako. Vlog ko ba? Hala, Jud, Catherine, oh. Ang sa imong kamot. Tinikala. Dili. Ah, sige. Ilaw. Tanawa. Kasi number ang human nature are? One. One, two, two. Ay, ang human nature, two ni siya. Dili man bumutan ni mo. Pabunan. Ayaw ibalik ka pag makain. Check ko na lang. Kasi... Okay. Ay, kay Catherine, isa? Salamat ang kalay ko. So, basta inuha ng number ha. Pa-check. Please, wala yung sa mga number. One. Ha? Balik ka na nga lang. Tungkol sa mga number. Ah, hindi akin. Okay. So, ano eh? Sa number kay... Five. Ay, four ka, four ka. Ah, sige, sige. Five, ibo nga. Ay, buwang gift. Ikaw? Wala. Okay. Okay, ready? Isa number one. Ako! Ayaw sa mag-open sa balita. Ah, sige, go. Two. Two, ako. Okay ba mo? Wala mo po, ano yun? Hindi ko ni. Joke lang. Siya ko nakapit na. Kainis to! Uy! Siya pa siya yung buwan-buwan niya pa kayo. Side Three. Ayun na. Side 4. 6 to 6. Four siguro si Trisha. Sama check ko. Ay! Nag-fly sa pa siya. Side 5 ako 5. Naglaki mo yung kanyang suot mo, Tel. Okay, ready? Ready? Open na lang yung bala. Uy, hindi siya. Bala yun yung sound. I can't. Sige, ako lang. Thank you, Mami. Wow, sorry po naman. Yay! Para mapares na tong sa last Uy, year. nalabot si Oro. Thank you. Okay, Trisha. Siguro. Ay, nagpalit lang siya. Nagpalit lang. Ay, sa una ko nagpalit last. Tuesday. Sino siya? Magkadali na. Struggle is real. Ay, sabi siya. Nag-ano man ko siya. Don't. Alam mo, Mami MJ. Kami na ito, Mami MJ. Sige ko gawas. Well, sorry kay pasensya sa world. Hindi na kami. Ano siya? Ano ito? Butang open ko. Look. Sabay, So, for your 57 cents. I'm very private about my... Bakit ko na? Yeah. Aw, sweet naman. Ready? Open. Okay, ready? Ready?
Steady. Nakalala mo. Ay, wow, surprise sa ganyan. Thank you. Oh, mama na. Uy, bakit naman? Uy, bakit mama na siya? Alam, Oh my God, yung MJ. Second na. Sabi na ako makita sa food. Alam ko, di ba ako nakakaon? Joke lang. Kamala ba? Sorry, ang box niya mac and cheese. Okay, walang ulo. Baka ano siya, diba? Okay, hello, we're excited. Go, go, go. Alam ko na lang ang MJ. Kaya alam ko na lang yan. Ang laman yan. Vegan cheese. Andrea man na. Ay, gago. Mamaya. Iba po ko Every time din na kayo tumitinitipid. Yeah, for Andrea kaayos. King and Kathleen mo. Nanay-sling. Inside. Uy, alam ko na siya. Magmay. Oo, ng cellphone lang. Wallet mo. Wala ka. Hala, mabanguti din ako. Darling. Ano, bagay na sa'yo mo? Kasi bakit yung Oo, bagay ka rin. May hagod. Si May natigilan sa kong So, wala pa niya na-open. Hi guys! Oh my gosh, priority. Alis na ko online. Oh, lip balm. And then, wala na ako. Ano magbutanan? Wala na ako. Love you. Submit na na-open. Thank you. Thank you, sir. May ano. Ano, Adri? Alit lang. Na mahulog, no? Video ka, ha? Huwag ka ni, dili stop ang recording. Hala, against the light man. Uy. Mahulog ka, makatawa dyan po. Muna, biya na niya. So, mag-tiktok daw, me. Ito. Ako na Go. You sound. Kasi ko dati Uy, dili ko magpatunga kaya ko. Dili ko kit. Dili ko. Mga kayo ng harap din. Ako ako kabalo sa stepping. If Guys, ano ha? Pag-anan ninyo, i-fold ninyo din sa other side. If, Uy, nahulog. Uy, nagsugod na dali. I-shut down sa. Uy, ay, timer. Oh, na. Wait lang, wala pa yung movie timer. Wait lang. Asa mo na to? Wait lang. Timer. Start countdown. Hindi ko kabalo mag-counter. Like timer. Countdown na? Wala pa lagi. Kadali lang, mag-ignorante pagtaan ni Uy. Ulong na. Sabo na, sabo na. Kapasa ng hair. Ano? Sige, practice, practice, practice. Timers. Start. Oh my God! Isang tanan? Uy, dili makita sila ng picture. Dili mo makita. Dili ka shy. Uy, hindi makita sila, Trisha. Dali. Ay, atras. Ay. Sumuko eh. Hindi makita si Catherine. Dali ka. Okay, go. Uy, nakumala si Sita. Nawala yun. Saan pala siya? Timing lang. Hindi, mangita ka, oh. Sige, ikaw. You sound. Siya lang. If I was you, Ako. if Saan ni pang timer? Countdown. Ayun. Kailangan na. Dali na. Go na. Naka 30. Ilan na kasi ba? Kung ba na ni? Tama na ba? Nahiwi? Dili. Hindi mo po nari. Ada. May kuman. Okay lang po. Flower lang. Dali. Kami daw
Bigyan mo tong song. Akin na ho. Budas si Andrea. Gusto mo na, Shine. Guys, muli na kasi muli si Andrea. Muli na to. Gusto mo niya, Shine, pagkahumay. Hindi lang sabi, ayos sa... Ang sweet Judy Sunshine. Johnny. Pero tanaw mo budas si Andrea. Uy! Uy, drops na lang sana ako. Wow! Wata mo. Uy, magbayad! Saan magbayad? Kabila po.